5 patay, laki pang usa ka 2 anyos gabatang lalaki atol sa managlahing aksidente sa Bukidnon. Ani ang report. Kini ang aktual nga pag-rescue sa driver sa motorsiklo nga nabanggaan sa usa ka pickup truck sa kilometer 6 base camp Maramag Bukidnon Sabado sa buntag. Ang biktima giilang si Michael Bohol. Sa investigasyon sa kapulisan, sakay sa motorsiklo nga gimaneho ni Bohol ang iyang asawa nga si Maria Juena Bohol ug 2 anyos nga anak nga paingon unta sa poblasyon Maramag dihang gisugat kini sa naghaguros nga pickup truck sa kurbadang bahin sa dalan. Nagbangga sila head-on collision and as a result, dead on the spot ang 2-year-old nga bata, no? Then after ang kaning amahan nga si Michael Raven Kabasagan Bohol o si Maria Joena Dano Bohol, gidala pa kini sila sa ospital but after a few hours gi-declare sila nga patay na sa maong doktor. Nakakustodiya na sa Maramag MPS ang driver sa pickup nga nailhang si Edwin Resina. Kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide ang posibleng atubangon niini. Samtang sa Malaybalay Bukidnon, nagkasugat sab ang duha ka mga sakyanan sa barangay Patpat, Malaybalay City adlong Sabado sa hapon. Dead on the spot ang driver sa SUV nga si Loreto Geroy ug ang pasahero sa kasugat niini nga laing MPV nga si Vernel Simblante. Sa kakusog sa impact, nalagpot pa ang makina sa usa ka sakyanan ug dili ni sab maitsura pa ang usa ka SUV. Dali sab nga gipangdala sa ospital ang laing 5 ka mga pasahero sa 2 ka mga sakyanan. Pahimangno sa kapulisan. Dapat dili kita magpakusog og dagan. Og ato pong dapat ato ang pansinon ang mga street signs. Kung naay mga street signs ato ang especially pag curve ang dalan anaagid na street signs. So dapat before ta moabot ana nga kurbada nga dalan dapat mo minor na tadaan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.